Okay, may buntag sa tanan, no? May buntag Pilipinas o may hapon Texas, no? Kay ana man gyud na siya dili man siya pwede magparihan, no? Pero may buntag diha, may hapon diri sa moa. So, igsoon, naa pud ta karon sa pagbasa sa pulong sa Dios, unya naa na ta karon sa Josue, no? Joshua, no? Sa chapter 3 na ta karong karong adlaw, chapter 3 na ta igsoon. So, kung naa kay Biblia diha, giawhag ta ka igsoon nga molingkod o mobasa pod sa imong Biblia. Duyugi ko. Pero kung busy ka, pwede na pod nga maminaw ka. So, igsoon, salamat kaayo nga ikaw naghatag og higayon para sa tong buhi nga Dios, no? Kining tanan alang gyud sa Ginoo nga kita makaila kung kinsa og unsa nga Dios ang atong gialagaran. So kini igsoon, pulong nga ato ang angay nga hibaluan, no? Kay ang pulong sa Dios mao ang atong kalanon sa matag adlaw. Ingon pa ang sa New Testament, no, I think sa Mateo to niingon nga dili kita mabuhi nga pinaagi sa pan lamang, apan pinaagi sa mga pulong nga magagawa sa baba sa tong buhi nga Dios. So mao ni ato ang buhaton igsoon, ato ang i-receive ang pulong sa Ginoo sa tong kasing-kasing, no? By faith ang Ginoo mamuhat sa ato ang kinabuhi. So magampo sa ta before ta magsugod. Hallelujah. Dalaygon og may mayaon na mga Dios, salamat kaayo Lord, ninitak na ang imong gihatag kanamo. Salamat Lord sa makausap pag Ginoo kami makabasa, makadungog sa imong pulong Ginoo, sa amo ang kaugalingong nga pinulungan. Lord, I pray nga ang imong pulong mahitisok gyud sa among alimpatakan Ginoo, sa among kasing-kasing ug hunahuna Lord, nga dili gyud na mo limtan ang imong pulong, O God. I pray nga kini aduna gyud kahimuan sa among matag adlaw nga pagkinabuhi Lord, nga kini among mahimong sukdanan o gabayan Ginoo sa among pagkinabuhi. Lord, dalaygon ikaw. Salamat Ginoo nga pinagi sa imong pulong ang among pagtuo diha kanimo magagrow, O God, every day. Kay ingon pa ang kanta Ginoo, when we read our Bible every day, we will grow and grow. So salamat Ginoo sa imong pagpahinumdum kanamo. So Ginoo, I pray nga ikaw padayon magapamuhat bisan pag Ginoo ka ng mga nananaaw karon sa video, O God. Lord, I pray nga ikaw ang Dios mamuhat sa ilang kinabuhi usab uban ang tibok panimalay, O God. Lord, salamat nga mo silang panalanginan Ginoo, dili lang sa material nga butang but labaw sa tanan Ginoo espirituhanon nga mga butang Ginoo, nga ilang mabati ang imong presensya sa matag adlaw Lord, nga ilahang mabati Ginoo ang imong pag-amuma ngadto kanila sa matag adlaw, O Dios. Salamat Ginoo, salamat sa imong pagabuhaton. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan ang imong balang espiritu Ginoo among ginaawhag nga mamuhat sa among taliwala, and ikaw Ginoo among gina-welcome gayud. Lord, take over, O God. More of you, Lord, and less of me. Salamat, Lord. Dalaygon ikaw. In Jesus' name I pray. Amen and amen. So, igsoon. So, atong sugdan, no? Okay, so chapter 3 sa Josue, verse 1. Ingon diri, sayo sa sunod nga adlaw, mibangon si Josue, siya og ang tanang katawhan sa Israel, namiya sa kampos sa Sitem, aron pag-adto sa Jordan. Nagkampo sila didto sa wala pa manabok. Human sa tulo ka adlaw gisuroy sa mga pangulo ang kampo o gisultihan ang mga tao. Inig kakita ninyo sa mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios. Pamutos kamo og sunod kanila. Unya, masayran ninyo asa kamo moagi kay wala pa man kamo makaanhi dinhi. Apan ayaw kamog paduol sa sudlanan sa kasabutan. Palayo kamog mga 1 ka kilometro sa sulod niini. Okay, verse 5. Giingnan ni Josue ang katawhan, himuang putli ang inyong kaugalingon tungod kay ugma ang Ginoo maghimog katingalahang mga butang sa taliwala ninyo. Okay, verse 6. Unya miingon si Josue sa mga pari, dad-a ang sudlanan sa kasabutan og pag-una sa katawhan og gituman nila ang giingon niya. Amen. Verse 7. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, tungod sa buhaton ko karong adlaw ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo ug masayod sila nga nag-uban ako kanimo sa mga nag-uban ako kang Moises. Sugua ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan nga
muhunong sila inigtunob nila sa tubig sa suba. Okay, 9. Unya si Josue miingon sa katawhan, dali kamo ngari og pamati sa gisulti sa Ginoo nga inyong Dios. Verse 10. Karong adlaw mahibaluan ninyo nga ang buhing Dios nag-uban kaninyo. Samtang mosulong kamo, abugon niya ang mga Kanaanhon, ang mga Hitihanon, ang mga Hibihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Gergasihanon, ang mga Amorihanon, ug ang mga Jebusihanon. Ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sa tibuok kalibutan mag-una kaninyo pagtabok sa Jordan. Karon magpili kamog 12 ka tawo usa gikan sa matagbanay sa Israel. Sa diha nga motunob na sa tubig ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, mohunong pagbaha ang suba sa Jordan ug ang tubig nga gikan sa ibabaw mupundo sa usa ka dapit. Wow, no? Imagine ra gyud na igsuon ang sapa nga ilahang tabukan. Muhunong unya ang tubig didto ra sa ibabaw nga side magpundo, no? Kumbaga ang nasa ubos mawala na ba? So para makatabok gid sila, nga na ang gibuhat sa Ginoo atong higayuna. Okay, padayon na to, no? Verse 14 and 15, ting-ani kadto og ting baha sa suba namiya ang katawhan sa kampo aron pagtabok sa Jordan. Una ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan. Pag-abot nila sa daplin sa Jordan ug sa pagtunog nila sa tubig, mihunong pagbaha ang suba ug mipundo ang tubig sa ibabaw dito sa Adam, ang syudad duo sa Zaritan. Ang pagbaha sa tubig ngadto sa patayng dagat nahunong sa hingpit ug mitabok ang katawhan ngadto sa Jericho. Verse 17, samtang naglakaw sila sa namalah nga yuta, ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nagtindog sa malang yuta taliwala sa Jordan, hangtod nakatabok ang tanang katawhan. Wow, no? So silang tanan nakatabok nga walay tubig, no? Na putol ang tubig, gipapundo sa Ginoo ang tubig sa ibabaw nga part kay para makatabok sila tanan sa tubig sa Jordan or sa sapa sa Jordan, no? So ingana ang milagro sa Dios, ang usa nga ka-remember mo ang dagat gipikas sa Ginoo, no? Gipikas para sila gikan sa Egypt, gikan sa Ehipto paingon sa disyerto, no? Paingog promised land, no? Di ba naka-remember ta katong mga niagi nga kuan, I think sa Exodus to, no? Pag exit nila sa Egypt, ning agi sila sa Red Sea nga gipikas ni Moses kay giingnan siya sa Dios, no? Nga yang sungkod o yun, sa dagat aron mapikas, no? Kato gipikas kay dagat man siya igsoon. Kining sapa kay di ba ang sapa isa ra man nay kuan direction, no? Gikan sa ibabaw paingog ubos. So pagpikas sa Ginoo, ang nasa ubos ning diretso na. Og wala ning pundo diha, no? So ang nipundo kato lang sa ibabaw, unya wala nay tubig sa ubos. Kay ning nagpadayon ang sa ubos murag ang last nga na ba, no? Hangtod na mala nauga ang ilang agianan. So mao kadto ang chapter 3 igsoon. So atong padayonon ang chapter 4, no? So gitagaan kini siya og titulo nga unsa kining mga batuha, no? So ang una sa chapter 3 kaganina ang kuan ay mitabok sa Jordan ang katawhan sa Israel, no? So karon sa chapter 4 unsa kining mga batuha? Kay remember gipadala gipakon sa lagdusi ka mga leader. Kato nga mga leader magdala og mga bato. Muna ang 12 ka tribo. Sige, itong padayono, no? Chapter 4. Sa nakatabok na sa suba sa Jordan ang tanang mga tao, ang Ginoo miingon kang Josue. Pagpilig 12 ka tawo usa sa matagbanay og sugua sila sa pagkuhag 12 ka bato taliwala sa Jordan. Sa dapit gayod nga gitindugan sa mga pari. Dad-an ninyo kini og
ipahimutang sa dapit nga kampuhan ninyo karong gabi. So 12 ka tawo sa matag banay ug nya magkuha sila 12 ka mga bato. Okay. Verse 4. Unya gitawag ni Josue ang 12 ka tawo nga gipili niya o giingnan sila. Pangadto kamo sa taliwala sa Jordan. Saylo sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios. Kada usa ka ninyo magpas-an og usa ka bato sibo sa gidaghanon sa banay sa Israel. Okay? Kining mga batuha maoy magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Kung sa umaabot nga panahon, mangutana ang inyong mga anak, unsay kahulugan ni ining mga batuha alang kaninyo? Sultihi sila nga mihunong pagbaha ang tubig sa Jordan sa dihang gitabok sa suba ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Kining mga batuha usa ka handumanan alang sa katawhan sa Israel. Amen. No? So gituman sa mga tawo ang gisugo ni Josue kanila ug sumala sa giingon sa Ginoo kang Josue, nagkuha sila 12 ka bato taliwala sa Jordan sibo sa gidak-on sa banay sa Israel. Unya gidala nila kini ngadto sa ilang gikampuhan ug gibutang didto. Nagbutang usab si Josue og 12 ka bato taliwala sa Jordan sa dapit nga gitindugan sa mga pari. Okay, padayon na to. Okay. Sa dapit nga gitindugan sa mga pari nga nagdala sa sudlanan sa kasabutan. Atua gihapon didto kining mga batuha, no? Okay, so verse 10. Nagbarog sa taliwala sa Jordan ang mga pari hangtod nga nabuhat sa katawhan ang tanan nga gisugo sa Ginoo kang Josue, pinaagi kang Moises. Unya midali pagtabok ang katawhan sa nakatabok na silang tanan, naguna sa katawhan ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga pari. Ang mga lalaki sa mga banay ni Reuben ug ni Gad ug mga katunga sa banay ni Manases miuna pagtabok andam alang sa gubat sumala sa sugo ni Moises kanila. Samtang nagtan-aw ang Ginoo nga mga 40,000 kalalaki nga andam sa pagpakigubat ang nanabok sa kapatagan duol sa Jericho, gipasidunggan sa katawhan sa Israel si Josue ingon nga bayani tungod sa gibuhat sa Ginoo ni adtong adlaw. Gipasidunggan nila siya sa tibuok niyang kinabuhi sama sa pagpasidungog nila kang Moises. Verse 15. Unya mingon ang Ginoo kang Josue, suguha ang mga pari nga nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa pagkawas sa suba sa Jordan, o gituman kini ni Josue. Sa pag-abot sa mga pari sa daplin sa suba, mibalik pagbulog ang suba o gisanapan ang kadaplinan niini. Sa ikanapulong adlaw sa unang bulan, ang katawhan mitabok sa Jordan ug nagkampo sila didto sa Gilgad sa silangan sa Jericho. Didto gipahiluna ni Josue ang 12 ka bato nga hinakot gikan sa Jordan o giingnan niya ang katawhan sa Israel. Kung sa umaabot nga panahon, ang inyong mga kabataan mangutana sa ilang mga ginikanan unsa kining mga batuha, sultihi sila nga ang Israel mitabok sa Jordan agi sa yuta nga namala. Okay, verse 23. Gipahubas sa Ginoo ang inyong Dios ang tubig sa Jordan, hangtod nga nakatabok kamo niini sama sa pagpahubas niya sa dagat nga pula sa atong pagtabok niini. Tungod niini ang tanan dinhi sa kalibutan masayod sa gahom sa Ginoo, ug pasidunggan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios
hangtod sa kahangturan. Amen. Praise the Lord. Glory to God. So kadto ang chapter 14, chapter 4. Chapter 4 to izon, no? So mao to ang chapter 4, nahuman na to ang chapter 4. So karon naapatay igo or gamay nga, napatay daghan nga time, gamay pa ang so napay daghan na time atong magamit, no? So ato na siyang huto ng 30 minutes ba, no? Okay, so atong padayonon ang chapter 5 kay murag sumpay siya, no? So chapter 5, ang tanang mga hari sa Amorihanon sa kasadpang bahin sa Jordan ug ang tanang mga hari nga Kanaanhon nga didto daplin sa dagat sa Mediteraneo nakabalita nga gipahubas sa Ginoo ang Jordan samtang nanabok niini ang katawhan sa Israel. Nangahadlok sila og mitalaw sa mga Israelita. Okay, verse 2. No, mao ni ang pagtuli og ang kasaulugan sa pagsaylo didto sa Gilgal. Verse 2. Unya miingon ang Ginoo kang Josue, paghimog mga kutsilyo gikan sa lag-it nga bato og panulia ang mga Israelita. Verse 3. Busa naghimo si Josue og mga kutsilyo og gituli sila didto sa bungtod nga tulianan. Gibuhat niya kini tungod kay ang tanang mga lalaki nga husto nag-edad sa pag-apil sa gubat sa pagbiya nila sa Ehipto nangamatay man didto sa kamingawan. Verse 5. Kay bisan tuod tinuli na ang tanang lalaki nga namiya sa Ehipto, walay usa nga natuli sa nataw panahon sa pagpanaw nila sa kamingawan. Ang katawhan sa Israel nagpanaw sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw or 40 ka tuig, no? 40 ka tuig. Niining panahona ang tanang lalaki nga husto na sa kagulangon sa pagpakigubat sa pagbiya nila sa Ehipto nangamatay tungod kay wala man sila mamati sa Ginoo. Giingnan sila sa Ginoo nga dili sila makakita sa tabunok og tambok nga yuta nga iyang gisaad sa ilang katigulangan nga ihatag nila niya kanila. Apan ang mga anak nila nga mipuli kanila wala matuli samtang nagpanaw sila sa kamingawan. Kining bag-ong kaliwatan maoy gituli ni Josue. Human sa pagpanuli nagpabilin sa kampo ang tibuok katawhan hangtod nga nangaayo ang ilang samad. Verse 9, og ang Ginoo miingon kang Josue, kadtong adlaw giwagtang ko ang inyong pagkatinamay ingon nga mga ulipon sa Ehipto. Busa kadtong dapita ginganlag Gilgal hangtod karon. Gilgal. Okay, verse 10, samtang ang mga Israelita nagkampo sa Gilgal sa patag nga kasikbit sa Jericho, gihimo nila ang kasaulugan sa pagsaylo sa ika-14 nga adlaw sa bulan. Sa pagkasunod adlaw nanghaon silag pagkaon nga abot sa Kanaan. Sinangag nga trigo ug pan nga walay patubo. Verse 12, unya mihunong pag-ulan og mana ug wala na makabaton niini ang mga Israelita. Sukod ni adtong tuiga nagkaon na silag pagkaon nga abot sa Kanaan. Wow. Okay, so verse 13. Ingan lagi tagaan kinig titulo nga si Josue og ang tao nga may espada. 13, sa duol na si Josue sa Jericho, nakakita siyag tao nga nagbarog sa atubangan niya nga nagbitbit og espada. Miduol si Josue kaniya og nangutana, sundalo ka ba namo o kaaway? 14, mitubag ang tao, dili ako sundalo ninyo o kaaway. Aniya ako ingon nga pangulo sa kasundaluhan sa Ginoo. Og mihapa si Josue aron pagsimba og miingon siya, andam ako sa pag-alagad kanimo, unsa bay ipabuhat mo kanako?
og giingnan siya sa pangulo sa kasundaluhan sa Ginoo, hubua ang imong sandalyas kay ania ka sa yuta nga habalaan. Wow. O gituman ni Josue ang gipabuhat kaniya. Amen. So kung naa kay na-remember ani so na ako'y na-remember no. Kanang si Moises, di ba katong niadto siya sa burning bush. No, katong kalayo ba naa sa mga kahuyan or nasa mga plants, no? Pero ang plants wala na sunog, no? Nalay kalay. Tong giingnan po siya no nga hubuang imong sandalyas kay ani ka sa yuta nga balaan. Same siya og si Josue nga giingnan sa Ginoo, no? Nga balaan ang maong dapit so hubuon nila ang ilang sandalyas, no? Okay, so kang Moises ang burning bush. Burning bush. Kang Josue na siya atubangan mismo sa sundalo or pangulo sa kasundaluhan sa Ginoo. So, ang Ginoo to mismo, no? Kay balaan ang dapit. Di na siya balaan kini. So, maukad to igsoon ang atong nahuman karon chapter 3, 4, and 5. So, igsoon, salamat kaayo nga naa ka diha, no? Hangtod karon unya atong ipadayon ang next chapter sa sunod nga kanang video. So, igsoon, salamat kaayo dalaygon ang atong buhi nga Dios, and I pray and declare nga ikaw mapuno sa panalangin sa Ginoo karong tuiga, no? Ang Ginoo makig-uban kanimo uban sa imong tibok panimalay nga dili ka mo pasagdan sa Dios sa bisan unsa nga mga sitwasyon nga inyohang pag-aatubangon. Ang Ginoo mag-uban kanimo karon og hangtod sa kahangturan. Dalaygon ang Dios, kita na usab kita sa sunod higayon. Daghang salamat igsoon.